sa ganito. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atoa na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisan asa ako atoa usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas niingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Sa Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakakita na kamo kanako, o nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Og sukad karon nakaila na kamo kaniya og nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan ug wala ka ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nagingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako. Kundili panuo kamo kanako tungod niining mga buhat. Sultihan ko kamo, ang mutuo kanako magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw pa niini kay muadto man ako sa amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ato lang ipahaom ang atong pamalandong karon sa atong mga gibasa sa pagbasa o sa Ebanghelyo sa kinabuhi sa usa ka inahan. Kaysa ako nang gikaingon ang Ginoo nahimo natong amahan o inahan. Ana, matud pa sa uban, kana bitang mga amahan nga mahimong single father, in siya kung sa man kas inyong pamilya, in siya inatay. Unsa man inahan o tatay, mao na inatay kuno siya. Mao na nga ailan na kay balikas man ano. Pero ang atong Ginoo ingon ana, ang iyang trabaho sa atong kinabuhi amahan o inahan. Ang simbahan sad gitawag sa og atong inahan nga Santa Iglesia. Ang mahal nga Birhen Maria dili ra siya inahan ni Jesus, inahan sad siya natong tanan. So ang ato sang simbahan dinis kalibutan, inahan sad ni siya og amahan. Nakaron unsa man gyud tinuod nga kinaiya sa inahan nga haom kayos kinaiya sa Ginoo. Sa unang pagbasa makita nato dinhi ang kinaiya sa usa ka tinuod nga inahan. Matud pa ni San Pablo diri sa unang pagbasa, dili maayo nga magsigi mig tan-aw aning salapi. Dili maayo nga magsigi na lang mig tutok unsaon pagbahin-bahin ning kwarta. Kay ang among tinuod nga trabaho mao ang pag-ampo o pagsangyaw. So kanang mga inahan nga dili bitaw kay particular kwarta, mao nay tinuod nga inahan. Nya kamo unsa man mo? Particular kay mo kwarta? Di mo maayong inahan. Tanawa, ang imong anak magdagan-dagan, nya masakihan tong imong baso, masakihan ang plato, mabuak, unsa imong isulti niya? Ingdon mo siya, take care, amping,
O ingon mo, damhag kang nakuha, damhag ka. Pamuha ka nimong baso. Ang baso, doon naman ay monetary value. Ang plato na ay monetary value. Nakaroon, kisa may mas pinangga nimo, ang anak o ang kwarta. O ito ba? Nainahan. Muna. Ang ato sa rong mga leader sa simbahan o sa gobyerno, nagpakainatay po, no? Inahan o tatay. Ni-care sila, labi na nining panahon sa quarantine. Pero dili ba sila particular o kwarta? Kung dili gani particular o kwarta, particular sila sa mga tao na ilang mga anak, kung sa may tabo, malipayon ta. Pero og particular kay sila kwarta, magkagubot gid ta. Ya, kumusta man ron? Kumusta man ta? Wa magkagubot. Wa, no? No, kay wa aman kagawas kay naa pa mas quarantine. Di bitaw. Congratulations kung wa magkagubot. Pero mo lagi na kinahanglan gyud nga dili ta particular o kwarta. Ako sa isip pare dinis parokya, inahansad ko og tatay. E wa man ko'y asawa. Masagang madre ako pare on diri. Madisgrasya mi ana. So ako inahan ang akong kasing-kasing kinahanglan mahimong inahan o amahan ninyong tanan. Matiguang man or mabatanon, malaki magbababay or naas tunga-tunga, mga buangon o buutan, kinahanglan mahimo kong inahan o amahan. Ang una ginakong hinumduman nga di jud ko magunahunag kwarta sa akong paghigugma ninyo. Magunahuna lagi kong kwarta, dili na kamo mo akong gihigugma, kung dili ang kulikta na nga inyong itunol panahos misa. Mana? Naman mo agree diha. Tutok malamon ako. Gaduda pa mo no? Sige lang. So mo na una ha? Yaon sa may ako yung gamiton og mayo. Ang pag-ampo o ang pagsangyaw. Human og ampo, sangyaw. Humag sangyaw, ampo. Mao na kina. Nya diha sa pag-ampo, anha ko tudluan sa Ginoo unsaon pagpangitag kwarta nga Dios nun nga paagi. Anha ko tudluan sa Ginoo unsaon pagkamit aning kwarta nga magsigig sud panahos misa, siging kulikta bisan ganig way misa naa paging mutunol og kwarta, tudluan ko sa Ginoo unsaon paggamit ana. Kay kun di ko kamo mo gamit anang kwartahan na mayawaan ko. Magsigi na ko og sunod sa yawanon nga paagi. Di ba? So karon atong iyampo atong mga inahan. Dili ikalimod nga naa sa mga inahan nga mga buangon. Kisa man ning buangon nga mga inahan, kanang nahigugma sa ilang kaugalingon kaysa ilang anak. Una ani kanang gasigig tumar anang contraceptives, kanang mga pills. Nganong di man ka gustong mamabdos nga inahan man ka? Nganong di man ka gustong mamabdos nga asawa man ka? Ikaw wa naman ko ikabuhi pader, kinsa man di mo buhi anang imong anak? Ang kwarta o ang Ginoo? O tupad. Ang Ginoo. Yang anong nag-uul man ka? Sige inom anang pills. Napagigrabe, kanang nagpalaygit. Nganong imo man ang gidagmalan ang imong lawas na hinimo man as Ginoo? Nganong giputol man ang imong palupyang tiyog? Nga inahan man unta ka. Wa ka kauyon na sa imong pagkainahan. Ana. Lagot naman kay mugnaon nako. Og labaw tanan kanang inahan nga nag-abortion karon. Kanang patyon gid niya ang iyang anak sud sa iyang tiyan. Sa bisan unsang rason. Niya sa ako ra bang nabasahan sa internet, ang pinaka number 1 na reason nga mao gyud majority nga hinungdan nganong naatay average of 50 million na abortions every year sa tibuok kalibutan. 50 million abortions ang mahitabo. Unsa may primary reason? Financial matters or financial considerations. Pastilang looyan. Mao ni ang mga inahang buangon. Mao na siya. Tungod gina sa kwarta. O ang iyang kaugalingon mas gihigugma niya kaysa iyang anak. O umaabot nga mga anak. Laway kay sa kainahan nga magsigingon, I care for my daughter, for my son. Kaya doon na di ito'y gasunod nga purting daghana nga posibleng mahimong daughters and sons nga iyang ipangpatay, pinaagi sa pills, pinaagi sa abortion.
Nagpakauaw siya nga magsiging ingon, I care for this daughter, for this son. Duha gyud kabuk iyang anak. Pero tuwa di ay mga napo kabuok iyang gipang alihan sa pills, sa kondom, o gipaputol na niya ang agianan unta sa fertilization nga mao ang fallopian tube. Di ba? Kamo, lagot mo na ako, bahala mo diyan. Total, di masag ko inahan. Wa masag ko himuunong inahan, pero na mo kumpiyansa, ito lang. Makahimo para ba kini, di ba no? Ay, lagi kumpiyansa. Pero mo na, kung sa may buhaton, ampo yun. Ampo o sangyaw. Ikaduha, matud pa ni San Pedro sa ikaduhang pagbasa, niingon siya diri, ang gisalikway nga bato sa panday na himong 12 bato sa kanto. Kana bitang usa ka inahan nga ang iya bitang kinaiya musugot lang siya isalikway. Mao ni ang kinaiya ni Kristo. Si Kristo atong inahan, atong amahan. Niingon pa gani sa diri sa atong tanawa gining batasan sa usa ka inahan no. Tanawa diri sa atong ebanghelyo niingon siya, ayaw mo kabalaka. Ay mo kabalaka. Ako'y mag-andam para ninyo. Di ba kanang inahan mo ang ginayang buhaton? Mo bitaw kanang anak o naagina siya kanang relasyon sa iyang inahan arang-arang pero naamgi anak nga buangon no kanang mulikay sa gidikanan ana magbuhat og mga dautan ana pero inigabot na siyang kasakit mo yung mama gina ako una kanang mahilantan ko niya ako na malang og usa ga puyo sa akong balay katong ga-eskwela pa ko una niya 14 taong lisura kanang yung sakit akong ngipon kanang hilantan ko niya ako rang usa wa gilaing masuod sa akong una mama. Ana, nya moabot na ginas mama kay gikas bukid mulusad gyud kay gihilantan ko, nya moabot, uy nausa ka. One day to magikapi-kapi, katog sa dia katog. Hasta lipaya na ginako ay salamat na nagyos mama. Bahalag manglaktos ni, bahalag mangusi ni usay na nagyos mama. Mama, si Kristo ang gusto ginya ayaw kabalaka. Nya unsaon man ato aron dita mabalaka, matud pa ni San Pablo musunod ni San Pedro musunod unta ta ni Kristo nga gisalikway sa mga magtutukod apan nahimo na hinoong uluhang bato sa kanto nahimong cornerstone kana bitang mga tao nga mosugot nag isalikway mao nay mga tao nga mahimog yung foundation sa atong katilingban. Tanawa ang history sa atong nasod, mga taong gipangsalikway mo nahimo na to mga heroes o mga instruments of kanini ang kanang transformation. Kanang mga taong gisalikway, gipangpatay, gipangdaot, gidaog-daog, gibutang-butangan, gisigihag saway. Tanawa, di ba mao gina sila agents of reforms? O di gyapon mo muto. O na siya. So sa ato pa diya, usa ka inahan maka-reform sa iyang mga anak, maka-reform sa iyang pamilya, basta musugot lang siya gisalikway, pero mupadayon siya sa paghigugma hangtod siyang kamatayon. Kana bang moingon ra gid siya bisag inyo pang buhaton ang tanang sala atubangan nako dili na makapausab sa akong paghigugma kaninyo. Kung ang ato mga government officials ingon ana nga bisag i-post ko ninyo sa Facebook, bisag inyo kong daog-daogon, inyo kong butang-butangan, it cannot change my love for you. Kana mo ay manindot na mga inahan sa atong katilingban. Kung ang mga pari moingon bisag di pa kun nyo tagaag kolekta, bisag inyo pa kung sigihag libak, bisag inyo pa kung sigihag daot, it cannot change my love for you. Pari gihapon ko para ninyo. Tanawa, di ba daghan kay manghila ka na ng mga tiguang. Tiguang masad mo yung hila. Mga batanon mo sa okay. Maana na sila. Pero mga tiguang magkilang taon sa ni father, taon sa ilang bukon na alkansiya, ihatag nila nga tong father. Ana. Gatong nga batanon di man tong kuana na. Pero kami awanaw na mo pagsulti nya magsige ra may buhat ingon ana. Oy, abli na inyong taka. Pasabot makadot sa kasing-kasing, makaabot dito sa kinauyukan nga bahin sa kasing-kasing. Muna ka na mga anak ng mga buangon, kung makabati lang na silang sulti silang inahan o sa ilang amahan, labi na gid sa inahan nga dong day nabuhat nimo gisakitan ko pero di gid ni makapausab sa akong gugma nimo, you can always count on me. Pastilan lagi maghilak lagi na nga mobalik ngadto sa suyupanan.
May mga ginasa, agin ako gibuhat, pero bahala na lang. Sabi ko, map, sa ilua ko, hilang na lang, pero suyog lang yapon. Pero may na lang na. Di ba? Kaysa ka na yung murag naglagot. At tanawa, di ba dangtan ng mga 7 ka tuig, siging suyo, mausap gina. Mabuang naman na, ato naman na nimo. Ay, ato na ang puyo nimo. Di bitay, mausap yun, marinyod yun. O labing dako nga maabot. Ang naabot ni San Agustin sa dihang na-renewed siya tungod sa inahanon kaing gugma o pag-alima ni Santa Monica kaniya for almost 30 years na nagbinuang siya. Nausab siya o nahimong dakong santo. Himuon dyan din akong example kanunay kay doon na may daghan kay mga Agustins karong nahitabo. Ako gani, usa ko anak nga na Agustin. Tungod sa gitawag nato og mga tao nga nagpakainahan, nag-care, na kanang moingon, bisag unsa pa ka, gihigugma ka nako. Sa Tagalog pa, maging sino ka man, mamahalin kita. Umo na ang atong Ginoo. Daghantag mga sala, gihigugmata niya. Daghantag kapakyasan, gihigugmata niya. Daghantag mga bati nga mga nabuhat gahapon, gitagaan ta niya bag-ong paglaob karon. Muna sa atong tubag sa Salmo Responsorio, kung sa ito'y atong tubag, napulos na nakalimot. Ginoo, kaloy ako, kay akong pahilona dia sa akong pagpahilona dia kanimo sa akong sagbutang sa akong pagsalig diha kanimo kaluy ko kay akong gibutang akong pagsalig diha nimo di ko kahimo anig ako ra daghan kong mga kahuyangan ayaw ibutang imong pagsalig diha nako nako or diha nimo kung dili diha sa Ginoo kaluy ko Ginoo sa akong pagbutang sa akong pagsalig diha kanimo. Kamuron gisakitan, kamuron nga nakuyawan, kamo nga nabugatan, padayon sa paghigugma, labi na kamong mga inahan, kay makahatag mo dako kayong paglaom sa kinabuhi sa tao. Pero ibutang lang yun ang inyong pagsalig diha sa Ginoo, dili sa kwarta, dili sa dungog. Bahalag way kwarta, bahalag isalikway, basta ibutang ang pagsalig diha sa Ginoo, padayon sa paghigugma sa mga buutan o mga buangon ug maunay tuburan sa tinuod nga grasya o transformation sa kinabuhi, kabag-uhan o kalambuan. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, nisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaanditan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang kaalam sa balaang kasulatan nagpadayag sa laraw sa Dios alang kanato uban sa atong pagmahal ug pagpasalamat kaniya tungod sa atong mga inahan, atong ipadangat ang atong mga pamamuyo diha sa pag-ingon, Amahan, tultuli kami. Amahan, tultuli kami. Alang sa mga pastor sa simbahang Katoliko na magpadayon sila sa pagbusog kanato sa mga pulong sa Dios gikan sa balaang kasulatan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa kanasuran sa atong kalibutan nga ang maayong balita ni Kristo ang nabanhaw Ginoo magdala sa tanan ngadto sa kaangayan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang kanila nga nag-antos diha sa kangitngit sa kasaypanan ug nawad-ag paglaom nga makita nila ang kahayag ug ang kamatuoran diha sa balaang kasulatan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang kanatong tanan nga nagkatigom dinhi niining altar
nga ang matag usa kanato makaila sa matuod nga presensya sa nabanhawng Ginoo diha sa Eucharistihanong pagpikas-pikas sa pan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa sulugoon sa Dios ti Filo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa mga nangamatay, nga mabanhaw sila ngadto sa hingpit nga kalipay, diha sa presensya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Alang sa tanang mga inahan, nga unta, ligunon sila sa Dios, panahon sa mga pagsulay, sulbaron ang ilang mga problema, gaanon ang ilang mga kabalaka o mga gipas-an karon sa ilang pagpadayon sa pag-alagad o paghigugma sa ilang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, tultuli kami. Dios among amahan, nagdilaab ang among kasing-kasing sa among pagpamati sa imong mga pulong. Busa ihatag ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Doon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwatod ta sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig ug pagmay na sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga makaambit kami sa kinabuhi ug usa ug labaw nga Dios, pinaagi sa kalahurong pagbinayloay niining sakripisyo sa Eucharistia, itugot nga sama nga nakaila kami sa kamatuoran, magpuyo unta kami kinabuhi subay sa kahibalo sa maong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Mananibayaw ato sa imo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios na tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo, sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagabuhan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang kaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan ni pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niining adto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo matay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip na ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na tong among gihandom nining misa karon o kadtong nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langitnong amahan, pinaagi sa mga pulong nga gitudlo ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Tagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo ginapamay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
magampo kita. O Ginoo, patalinghugi ang imong katawhan nga imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, o himua nga makalabang kami gikan sa dalan nganha sa bag-ong gikan sa daan nganha sa bag-ong kinabuhi, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga panalipod or divine protection. Nya mulihok ra ni siyang maong gasa kung magpakainahan punta sa atong isigkatao. Kana bang andam ta nga magantos para sa uban. Nya dili ta magsigunahuna ng kwarta. O karon assignment nato tanan, buhi pa ang inyong inahan, pasalamati siya, gaksa o gingnang I love you. Mo na ha? Salamati, gaksa niya ina I love you. Niya tamparuson gani ka, ingna lang sad, nothing gonna change my love for you. Mao ginay atong ikuan karon, buhaton. Ako kay patay naman akong mama, nakagakos naman po ko ato, nakaingon naman sa I love you. Ako nantong ingnon siya dito ron na thank you very much. Kay nakapulikta na gyud ko karon tungod siya pag-alima. Dibitaw tungod sa gasas kinabuhi. Muna assignment sa unto, pasalamati inyong mama, gaksa, hagki o gingna nga I love you. Ang Ginoo maanaa kaninyo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.